Suroy ta aning kuan. Palibot na pod. So mao ra man gyud atong trabaho kada adlaw, no. So naa ako'y kuan diri, guys, mga bulak. Naa ako'y Orlando. Na gwapa kay siya. Orlando dayon. Naa sad ko'y kuan, guys, o bag-o nga gabi-gabi akong gitanom. Naibog gyud kay ko ani sa una. Tung tingkuan pa ba, tingtanom sa mga bulak during sa COVID. Naibog kay ko ani, guys, kay nindot kay siya og kuan, dahon. So nakatanom ra gyud ko, buhi na siya oh. Gikan nako ni siya dito sa bukid. Then ang akong Orlando isa is gikaon og nawa, gikaon siya og ulod. Ubot asa ka ning ulod ani, guys. Dako man kay ning ulod ani mukaon. Nawala man siya oh. So nahurot-hurot niya ang dahon ug kaon. Kaning di pa nato maatiman, guys, no, kay panganon na lang ulod. So naa pod ko'y kari oh. Ibaga na pod siya kay sige mag-ulan. Di lagi po nako matiman lagi kay busy kay ko ba. Kani po daw, gitungtong nako diri ah. Kani, oh, nibaga siya. Nibaga kayo siya, guys, kay wala man gikaon sa pato, ako man gitungtong sa ibabaw. Oh, na aning kuan plato aning signal oh. Baga kay siya. Ako siya gibutang diri, nibaga hinuon. Ang uban diri nako gi patong, dool ni budik. Diri nako gipangtungtong ang mga kuan oh. Kana siya. Ang ubang mga tanom di diri. Oh, uga kaayo. Ako pang kuanan. Bubuan og tubig. Diri nako siya gitungtong kay ang mga pato gud kay kanon man nila ning kuan, mga bulak. Matingala na lang kapag uli nimo, naupaw na ang imong mga tanom. Sige, butang nako og kuan. Diha oh. Diha nako gipang butang, guys, gilinya. Kuan man ni siya diri, tabay ba. Pero ang tubig niya hugaw na. So naa pa ko'y Orlando diri oh. So ako na siyang bubuan kay dili man siya maulanan kay ako manggi namo ko'y atok. So, bubuan ako sa tubig kada hapon. Ana ra na siya. Dool ra kay bubuan kay nara man sa dool ang kuan. Ako ang host. So, makainom na dahil sila og tubig oh. Tuyo na ako ni kay para mabubuan ra na ako sayon ba. Dool ra man gud. Kay ang grabe ang mga pato, guys, dangan kaayo. Ilang panganon at sa bulak. Sige ba na mo naging pakaon og kuan, mga cabbage. Pero mukaon gyud sila og kuan, tanom, mga bulak. So, man ang gipangsangat nako. Nakainom nagtubig.